Hello guys, part 2 na please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page. Eric Hilot, ang traditional. Pero rin. Pero. Ha? Entero. Entero? May ka nakakita ka sa kuwan, ma'am. Yun saan na po kita? Ano gano'n, nakita niyo mo ano? Ano kay Ra? Di ba ka mainom, sir? Sir? Wala na sigarilyo. Ha? Sigarilyo yun. Sigarilyo Japon. Oh, ina-inayan ta nag-undang ha, sigarilyo ginom. Mag-explain ko sa mo ha, paminawa ko ha. Oh, paminawa ko kay importante kini sa kalawasan dili lang para sa mo apil po ko. Tutatanan ha, labi na tong viewers kani dire. Huwag pa mo masayod mo ni balay-balay si uric acid. Kani sugar. Uric acid, kani sugar ha, di gini sila parehas mo ni top 2 na madungog na to no, nga sugar, uric acid nga na mga top 2 na masikat. So kani uric acid natin sigarilyo inom. Sigarilyo inom pasayan alimango. Ha? Soft drinks, coffee, juice. Tsaa. Na dire ha. So sa daghang ipasulit sa lawas man ay mapiktahan ha. Ano ba na siya ko ano na doon? Nasama doon siya sa Ijir. Nasa Ano? dugay na. Gitay tahi. Yung ko niya nakuha ang tahi. Yan, nalanay ang tayo. Wala. Yan, nalanay ang tayo. Kanay? Oh, hait no. Kanay? Oh. Ayun mo na. Mabalik eh. Hindi magtandog ang ginungkuan. Tahi. Ako nga eh. Patanggal. Bago ka din na. Hinoy. Tanggal ka na. Sumara na po na. Ano gitu siguro no? Barato na magtanggal. Tanggal ng tahe. Hindi naman makita ang tahe. Gawas ay. Ang gawas eh. Kainting na. Nakunggan na. Yan, tanggal. Kasi kita na po dato. Sisiyahan na pa siguro niya. Stipleran. Stipler yun. Huwag naman na PC. Stipler na lang. Ako, bahala mo mga nagya. Alam, stipler yun. Bugang, hulang sakit. Huwag magpasakit. Hindi ko daw sakit. Isyahan man. Katuog ng buka. Guman. Kuman Ano ay. lang, ano puro man stipler. Stipler. Sakit mo ganang pugang. Ganang kwao. Ganang pang stipler. Para walay bayad, ikaw natanggal si stipler. Initon lang dyan ng kutsilyo, pero dili mo konti tanos, tanggalan. Initon. Kasi na niluto mo wala yung gamit. Kamutra. Balik-balik eh. Pila na yung mga hukay. Trabahoan. Ang siguro. Trabahoan niya bang nakuhan? Mamanday. Dali, ang siguro mong panday. Yun. Parang malabyog ang yung damba. Ano lagi nga baga niya dari kan eh? Nabalhin dit kilid. Mulos no.
Mura din nagkamat yan. Kalayuan pa ito Ginoo na. Luyan pa. Pag Ginoo na ka. Pagod siya. Kay sa Davao, dito man na gidala na sa Ingmangod. Ah. Ito may gani kay isa. Nanood na siya sa mataoy kay alas. Maigi naman sa gabi, alas 10 ba to. Kaya na akong tagad, tungkol kadagan sa tutungkuan. Oh. May gani, kung abot tong sa itong klase mga doktor to, mga espesyalista pa nga. Indiano to do. Do kabuok ba? Asa mo rin ko ano na. Naki-antik ko to yung manghupod nga. Dok. Ano na. Sa plutan raog. Imbis yung abaga na ara diri. Kani ba? Wala ni diri. Ba? Wala dito. Hulog na. Sa plutan raog yun ang malong. Di anak diri. May pasulod diri. Ano, diri gibunlot. Gibunlot po ni kamu sinihinay, inanay. Malong na ipagbunlot ito. Asa? Ingon ko na, okay na. Okay, sakit. Utom siya to eh. Maya dito. Dili gani kay ko ating kuha na ba? Talaga orang doktor nga manglot. Ang doktor nga manghilot magkabalo ng Indiano. Basta mga Middle East nga kwan. Ito ang mga nagpasmos kusog. Kaya halos mga sa India, taghang kayo mga manib ito. Nanghilot sila ha. Dahil ay pangalan, ano ba? Pero hilot yapon. Kukuyaw. Maganit dito mga magikiro. Kuyaw na. Black magic sa India. Doktor na to dire niya, hilot din na di man. Di mo to. Pero sila dito mo to, kaya nagdako na sila gilot. Pinaka maayo nga doktor sa tibok kalibutan India. Tibok kalibutan na. Niya ang head sa World Health. Tanang doktor India. Head ha? Uyaw dugay no? World na. Timayo ha, nga doktor. Bunguton. Ano ko kabilas pangalan, sa India lang. Under tanan ang doktor no? Tibok kalibutan. Balik kasi ko. Kung balik lagi na pagkakuha na pagkahulugan niya sa utak, pila ni nahulugan. Hindi ilaw ka na mo. Ha? Ilaw. Ilaw. Alam mo ang ilaw na ano. Sakit yapon? May sakit ang likod. Ang liog. Karang-karang na.
Dugay na kaayo ka anak dali na ko ay. Naghilat din mo. Ang sugod ko 2017 Ah, super. sa Riyadh. Ah. Dito dyan ko nagahilot sa Riyadh. Papauli lang ang message na rin. Kuan, nung naamoy amo dito. Dili, mason ko dito. Pinigulay, manghilot ko. Si Riel ron ba? Riel. Layo ada ini ko ano, Riel ug Suroyan. Agakyago. Kecil ya lapit lo. Kita main? Nah, magotag sa dili o to hapon gabi, di kita pinag masa. Masa hapat punas bigo pa sa laban ng kita pa. Ang tawagan na niya pasmos kusog ha. Ha? Per, Ha? ayan tayang. Eh, Oh. Oh. Ninay. Ninay. Pagpila ka tong ingon? Kami tra ko dito. Andres ba? Dagko kayo dito. Palitan na rin ko alaksan FR o biogesic, ma'am. Alaksan FR o biogesic. Nagmagilot kayo naman ako, ha? Pero ito siya. Uy, Lagi ka naman. Alaksan daw FR. Biogesic. Pila ang kuan? 500. O basta alaksan FR o biogesic. Anaman dito. Ram diri lang. Pag-juice naman na. Oh. 10 pesos na na.